Malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan o Mindanao. Uban ni CB o ni Dr. Iris diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon. Kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa makausapa sa inyong pagpadayon namo sa inyong Pinoy-anan, sa inyong kasing-kasing, sa inyong hunahuna. Ang atong sugilanon karong hapuna naguluhan og malnutrisyon. Naauhag ko, naaghat ko sa paghisgot ini kay nakahinumdum ko ganinang buntag sa gamay pa kong bata nga magsige mi kadawat og powdered milk sa among klase. Nakabasa manggod ko karon sang kanina sang buntag may tungod sa lalis sa Nutriban nga Nutriban kuno imbento tong Marcos nga mautoy sulbad ni Marcos sa grabing kagutom sa mga bata. Nakasulbad kuno to sa malnutrisyon sa mga bata sa eskwelahan. Sige ko hinumdum, ano wa man jud ko katilaw og Nutriban sa gamay pa kong bata. Kamo nakatilaw ba mong Nutriban? Ang niabot ra gid dito sa mga eskwelahan sa Maramag, Bukidnon. Grade 1, grade 3, grade 4 ko dito sa grade 1, grade 2, grade 3. First 3 years na ako. Wa pa may kinder niya sa akong panahon. Dito sa Maramag, Bukidnon. Powder milk ra gyud ang akong mahinumduman. Wa jud ko kabantay nga dunay Nutriban. So itong sigutan ang Nutriban karon taud-taud. Ari sa among powder milk. Kaniadto ang powdered milk mura og ambot daghan ba kay itong ihatag or di lang may ganahan sa powdered milk. Basta hinumdum ko lamian mis powdered milk pero murag di na mo mahurot. So kausa do naman may garden project adto sa mga nataran sa mga eskwelahan gud sa una perti nagkuha pag nataran, di ba? Nakada usa man namo sa klase dunay garden plot. Ano bitong mura ko sa ka-plot nga atibok plot ikay responsable imong kuhaan og sagbot, imong bugwalon, imong pabugduhon, unya mananom ka either string beans, mananom ka og munggos, mananom ka og sibuyas. Wa pa may mga pitsay sa una sa gagmay pa may mga bata ug mananom ka og mani. So kadtong among plot, ang among project adto mananom mi og manisip. So kada usa namo gihatagan og kining mani nga among itanom kana bitong fresh pa nga bunga sa mani. Imo umday na ko itanom. Unya giingnan mi nga bisbisa namo kada sayong buntag. Inig abot yun namo sa eskwelahan sa di pa magsugod ang klase na may mga rigadira katong gagmay bitaw kaayo nga kining ibobo sa tanom. So maghakot mi dito tubig, tultol mi kada buntag. Sus kausan ang ko ideya. Ang katong powdered milk ihatag to inig hapon, murag para merienda ba? Sa di pa mamuhi sa mga bata. Kuti akong hupton akong powdered milk. Kay giingnan mo sa among teacher, imna jud ang powdered milk kay makatambok na ninyo. Imna gid ang powdered milk kay makapahinsog na ninyo. Imna ginang powder milk kay makalig-o na sa inyong bukog. Imna ginang powder milk para manindot inyong kutis. Imna ginang powder milk para mabusog mo. Para ang inyong vitamina madugangan. Ang inyong pagtubo mas paspas. Daghan kayo sila mga pasalig sa powder milk. Sus, akong huna-huna. Wa pa mo ko'y butani sa una. Akong huna-huna. Kung ang powder milk makapaayos tao, makapaayos sa mani. Awa ko pahibaw sa akong mga classmates. Human na mong pangaos powdered milk, anak ko hutda. Biling kong dagang powdered milk para sa akong mani. Ingko mulig ko anong kumani ani. So, upsa niya akong mga classmates. Mas paspas ni mo tubo akong mani. Mao pa may pagtanom na mus mani. So, wapay ni tubo. Nga mani ko akong mani mo yung unang tubo. Akong bubuang powdered milk. Tuod man. Akong hinihinay ug kaisip. Akong gitultuldo, akong gitanom nga mani. Unya pagkakita na ako sa mani, akong gibubuan o gagmay kayo nga mga powdered milk. Kanang igo ba dyan siya nga malukop pag powdered milk. Nasunod na siyang lungag, ako na siyang gamay kayo posib og powdered milk. Nasunod na siyang lungag, basta nahutdan ako powdered milk, kuha na ako mahurot ang tanan nga mani. So, pagkasunod adlaw, sige na kong lili, inigbubo na ko. Sige na kong lili, ako yung unang utubuan nito. Ako rin naka-ideya nga, ang mani butang ng powdered milk.
Ang uban wa gid ka ideya ini. Ako ra jud. Ako yung mani ang magunang tubo anisit. Sus pagka humas pila ka adlaw, ang mani sa mga plots sa akong mga classmates, doon na mani. Nitubo na ba? Nitubo na ang mani. Ang ako wa pa man. Hanto ang ako magkinuohan nga nitubo katong mani nga wa na akong bubuig powdered milk. Nitubo mga duha tulo ra buok ang nitubo. Of course, sa ako mga classmates, nasa iwa mo tubo. Pero naging sila, mas daghan bang, 5, 6 ka mani nga dito. Ang ako kinagamihan, duha, tulura ka mani na tubo sa ako. Ingko nga ano mani? Ang ako hinong gibutang ng powdered milk, wala naman hinong nitubo. Sa may nahitabo. So tuod man, sa dihang way nakakita, akong gihinay-hinay, kuting kay noon sa maning mani dito sa Ilawom. Sus, ang mga mani nga akong ibutang ng powder milk pag ukay na ko sib wa na gamay lang kay bahis mani na hibilin karo kay gikutkot sa ulmigas. Nakitaan ko sa kong teacher yung siya naunsa ka diha ko ma'am ang mani man ba akong gibutang ng powder milk ma'am wa man hinom mo tubo siyang ang nadani ang mga ulmigas adto. Ang powder milk gikaos ulmigas gi-apil og kaon imong mani, di na donot. Wa na hinon kay mani. Amo to. Dito ko naka-cut-on sib sa akong first lesson sa botany. Di ka magpataka ang mga tanom oy. Ang makaayos tao usay makadaot sa tanom. Ang gatas makaayos sa tao pero makadulot di ay sa binhi. Labi nagmani ang imong itanom sib. So I give it. Di kita mo buo og powdered milk sa atong mga tanom sib ha. Kay madani ang mga ulmigas niya maduhig atong mga tanom. Sumuti akong labing klaro nga memory sa gatas katong powdered milk ang gipanghatag. So karon nagbasa-basa ko unsa man tong powdered milk ang gipanghatag. Kadto di ang powdered milk ang gipanghatag. Ang brand ato Klim. Kining Klim mao ni nag-una nga produktos gatas sa kita pay mga bata. Mao ni dominar nga brand sa gatas dinis ato sa Pilipinas sa dekada 50 hangtod dekada 60 hangtod dekada 70. Karon do na pay Klim pero di na pareha kadaghan. Di na pareha ka dominante na naapsa na siya sa ubang mga brands sa sa gatas dinhi sa ato. So karon ari na ta sa Nutriban. Kay ang katong gatas, ang powdered milk giingon to nakatabang pagbadlong sa malnutrisyon. Ang Nutriban jud kay sigon sa mga propaganda sa TikTok, sa YouTube, sa Facebook, sa mga grupo nga mga loyalistas, mga Marcos. Tungod sa Nutriban ni Marcos, nasulbad ang malnutrisyon sa public schools atol sa iyang diktadura. So akong gisubay, unsa man gid ang tinuod nga kasaysayan sa Nutriban. Ang Nutriban dili imbento sa mga Marcos. Ang Nutriban hinabang sa United States Agency for International Development o USAID o USAID. Ang research sa Nutriban gihimo sa mga kolehiyo dito sa Estados Unidos. Doon sila gikontrata nga mga academic institutions. Ang tuyo mao nga maghimo og pan nga ipang-apod-apod nga sayon ra kay pag-apod-apod kay ang pan masayon man iapod-apod unya mas badanihon para sa mga bata o sa mga beneficiaries nga nutritious kaayo na lami sab o mas dali nga iapod-apod kaysa magluto pa ka og putahe kataghan kay kag mga hiramintang kinahanglan. Ang resulta kining Nutriban kining Nutriban puno ni siya soya. Ang soya gihimo nilang harina, gisagol nila og regular nga harina nya ilang butangan sa tanang mga nutrients nga makaayo sa bata, makaayo sa pagbadlong sa malnutrisyon. Og human nila tilawi, human nila suwayi nga lami kaayo, mga test markets dito sa Estados Unidos gilamian ang mga bata ganahan nga mukaon motong ilang gisuwayan pag apod-apod din sa Asia, apil na sa Pilipinas. Ubos to sa programa sa USAID gitawag og Food for Peace. Ang ilang partner adto ang Catholic Church. Dunay kalibutanong ahensya sa Simbahang Katoliko niadtong dekada 70
na mo ilang partner pag-apod-apod atong Nutriban din sa ato sa Pilipinas. Nakatong Nutriban, doon na to siya murag, paano ba? Ingredients nga gihimuan sa pagtuon, tudlo sa mga bakeries. So ang USAID, uban sa katong Catholic organization, nangontrata og mga bakeries. Unya gituduan ang mga bakeries, mao ni ang mga ingrediente na ang uban ani i-import, ang uban ani i-locally source ang mga ingredients. Nya inanion sa pagluto, inanion sa pagtimpla. So ang tanang specification sa pagtuon mo ilang gitudlo sa mga bakeries. So katong mga Nutriban nga niabot sa nakalilaing mga eskwelahan, giluto to sa mga local bakeries. Unya giapod-apod ngadto sa mga bata na maoy target na hatagan adto aron mabadlong ang malnutrisyon. Mao na to ang pagpatuman sa Nutriban. Dili ni imbento sa mga Marcos. Programa to sa United States Agency for International Development. Nakaabot bang yung Nutriban sa inyong mga eskwelahan? Dito sa Amos Maramag, wa ko kahinumdum na nakaabot ang Nutriban. Pero gihilagway nilang Nutriban sim nga dako lang kunog jutay ining atong pandesal karon. Mura kuno siya kadako og kani bitawng burger, kani mga burger gibaligya sa mga fast food chain. Inguna na kuno kadako pero perte kunong dasuka. Ang atong pandesal karon perti na mga ana, basta ko manglungag sa ilawom kaysa kining substance kaysa harina. Kadto ko nung Nutriban perting dasuka. Ya perti ko nung lamia. Lami ko nung kaitong Nutriban. Basta ang mga bata ko nung ganahan kay mukaon na itong Nutriban. So gikontrata ko nung ang mga bakeries na itong higayunan, ang mga alas 2 sa hapon, labindugay alas 3, ihatod na ang Nutriban nga sa mga classrooms. So ang mga bakeries, ang ilang mga branches, doon ay mga ipang-assign ng mga personnel na ihatod nga sa mga eskwelahan. Aron ikahatag na ang Nutriban isip merienda sa mga bata o sa di pa manguli ang mga bata. Ilan na itong di na mahurot ilang ipakisawan sa ilang mga ginikanan o sa mga sakop sa ilang pamilya. So ito'y ideya sa Nutriban sa USAID. Dili to imbento ni Marcos. Nganong na-associate man ang Nutriban sa pamilyang Marcos? Kay adtong 1972, pipila ka buwan sa wa pa ideklarar ang martial law, mga July 1972 gideklarar ang martial law September. So mga 2 ka buwan sa wa pa ideklarar ang martial law, duray dako kayong lunok, lapad kayong baha dito sa Luzon tungod sa kusog kayong bagyong si Gloring, angan Gloring atong 1972. Tanawan ninyo ang bagyong Gloring, nakamugna na og lapad kayong baha dito sa Luzon. So kinatabangan ang mga mulupyo dito, kaya daghan kayong gipanggutom tungod sa kalapad sa baha. Ang USAID ni voluntaryo nga imbis ang Nutriban ilang i-divert o ilang punan na produksyon puno sa ilang giapod-apod sa mga eskwelahan, maghimo sila mga Nutriban para sa mga biktima sa baha sa Luzon atong 1972. Ug tuod man dito ang tanang resources sa USAID, diri pa man mga US military bases, gihakot sa ilang mga helicopter ang mga Nutriban gihatod ngadto sa mga nalulupan nga lugar. Sus ni Enter the Dragon man si kanhi unang kinang Imelda Romualdez Marcos. Ang tanang Nutriban giputos man og kining mura bitag bolsita, ang uban giputos og plastic, di pa man kay katap ang plastic na itong higayunan sa mga bolsita kasagaran giputos. Pangmarkahan bitaw ng email ni Imelda og courtesy of Imelda Marcos. So ang Nutriban iyan ang gibutangan sa iyangan. Ang Nutriban sa una wa man tuingan. Paano man to? May pang-apod-apod nga sa mga bata. Sa panahon ni Imelda, ang putos sa Nutriban, iyan ang gibutangan sa iyangan na courtesy of Imelda Marcos. Unya, nakakita ang lokal nga mga politiko dito sa Luzon, ayay si Madam, nibutang si iyangan. Nibutang sa Silangan, sa pikas nga bayan sa putos, blanco man, ilas ang gibutangan ditong Mayor so-anso, Governor so-anso, Kongresista so-anso, Senador so-anso. Ambot mabuti silungdanan sa EPAL diri sa Pilipinas. I'm sure doon na mga EPAL practices sa wa patong ilang pagkawat sa credit
sa Nutriban. So sama silang pagkawat sa atong katigayunan, gikawat sa mga Marcos ang Nutriban gikan sa United States Agency for International Development. Ug sukwahi sa pangangkon sa mga Marcos nga ang Nutriban gihatag nga libre, dili libre ang Nutriban. Kay sigon sa USAID, aron mahimong sustainable ang programa, kay di man makalahutay ang programa kung libre. So aron sustainable ang programa, ibaligya ang Nutriban. So ilang gikwenta kung pilay presyo sa Nutriban, unya gi-subsidize sa USAID. So mo to ang usa ka Nutriban nga perting dakua, perting dasuka, gibaligya atong 1970s og 10 centavos per piece. 10 centavos ra kada buok. Ya nagsigit og saka ang presyo samtang nagkamahal sa mga ingredients ug samtang nagkaminos ang subsidy sa US Agency for International Development. Basta dayong laya sa mga Marcos sa 1986, diha pa man to 1981, 1982, 1983, 1984, ang Nutriban atong higayurasib sa dekada 80 tag 25 centavos na ang buok. So sobra pas na doble ang original nga presyo sa Nutriban. Unya gawas nga na doble ang presyo, ang Nutriban ni gamay. Gamay na siya imbis ang original nga disenyo sa Nutriban 500 calories. Aron gyud para busog sa bata ba? Para nga tambal gyud malnutrition. Nahimo na lang 250 calories ang Nutriban. Nakaroon bag-o gibanhaw ang Nutriban. Ang una ni banhaw ini si Ramon Ang, panahon sa administrasyon ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte, ang San Miguel Corporation, naman na sila mga kompanya nga nagproduce og pagkaon na Nutriban. Amo to siya brand sa Nutriban sa San Miguel Corporation. Ako nahibaw-an diri sa duol sa amo sa ABS-CBN sa una na bakery nga duol sa amo, there's konsolasyon na sa mga bakery kining chain ni sila sa mga bakery, dako ni sila nga chain sa mga bakery nga gikontrata ni Senador Amy Marcos og paghimo og Nutriban. Kada duaw ni Marcos dinhi Sugbo sa una, nagyo ipang-apod nga Nutriban sa mga manambong sa kalihukan. Of course, dili libre. Gibaligya ni sa, pero ako nahibawan, wa ko ni ganahan kayong mamalit og Nutriban. Manang ilalang himuon ko ni as Amy. Ilalang himuon kon mosip-sip sila sa mga Marcos. O duaw din ni Sugbo sa ubang bahid sa Pilipinas nga doon na sila mga branches. Pero ang ako nahibawan nga malampuson kayong nibanhaw sa Nutriban, mao ang Manila City Government. Di pa si Isko Moreno, panahon pa ni anhing Presidente Noynoy Aquino, ang siyudad sa Manila nakaplagan sa pagtuon sa National Nutrition Council na mo'y kinatasan o kinadaghanan og mga bata nga malnourished. Mutong na alarma ang lokal ng mga officials Manila, ligahin sila og 25 million pesos a year aron paghimo og Nutriban. Yang Nutriban ilang gibidding ang bakery nga nakadaog. Usa sa terms of reference nila mao nga ang bakery mo'y mohatod ngadto sa mga eskwelahan, mura karaan nga Nutriban. Ang bakery mo ato sa eskwelahan unya once a day napapakatod sa Nutriban. So ilang yung gisunod ang original nga disenyo sa USAID sa Nutriban, ipahatod nila og hapon sa dili pa sa dismissal sa mga bata. So magsilbi siyang afternoon snacks sa mga bata ang Nutriban. Ambot karon nasustinihan ba, gipadayon pa ba ang Nutriban project diya sa siyudad sa Manila, labi na sa pagpuli ni kanhi Mayor Isko Moreno sa siyudad sa Manila. Pero sa kinsa pa Mayor sa Manila, panahon ni Noynoy Aquino, palampuson kayo nila programa sa Nutriban diha sa siyudad sa Manila. Na gawas sa Nutriban diha to'y bulgur na pang-apod-apod. Kanang bulgur, nakadawat mi anang nakahibaw mi anang bulgur kadto nang tabang na sa simbahan. So, katong bulgur donasyon sabto sa US government gipaagi sa simbahang Katoliko dinhi sa Subo. And I think sa uban pa nga mga religious groups nag-apod-apod sa bulgur sa mga lugar na dunay famine. Uso pa man kay itong mga gutom sa una panahon sa administrasyong Marcos. So dito sa Amos Maramag Bukidnon, dihay kausa nga dunay gutom, ang akong amahan mao may pangu sa mga di pa man to lay ministers ang sa una, mga kursilyistas. So sila ay nagapod-apod og bulgur ngadto sa gipanggutom in town ng mga molupyo dito sa Maramag Bukidnon. Pinagi sa simbahan. So dito sa simbahan sib ang distribution
sa bulgur. Why bulgur nga niabot dito sa among eskwelahan? Ang bulgur murato siya og hinabang nga pagkaon sa diha nagmihit pag-ayo ang bugas sumay ug ang bugas mais sa mga gipang nahuwaw sa mga lugar nga naibo sa huwaw dito sa Mindanao ug sa ubang bahin sa Pilipinas. Unsa ka seryoso ang problema sa malnutrisyon sa ato sa Pilipinas? Seryoso kaayo ang atong problema sa malnutrisyon. Pero sama sa ubang mga sakit, labi na sakit ni kasagaran sa mga bata, hilom ni nga mamumuno. Daghan kay nangamatay sa malnutrisyon, wala ta kahibaw. Sa kabangis, ining maong sakit o kahintang. Kaya ang malnutrisyon, di man na mo tumaw sa iyang kaugalingon, tungod na sa kakuwang o pagkaon, tungod na sa grabing kakabos, tungod na sa kakuwang o kasayuran sa mga hingtungdan. Sigon sa UNICEF, dunay 95 Filipino children nga mamatay kada adlaw tungod sa malnutrition. Akong usbon, UNICEF ni nga figure sa ilang pagtuon, 95 ka mga bata na Pilipinon ang mga matay kada adlaw tungod sa malnutrition. Kapait. Sigon sa samang pagtuon sa UNICEF, 1/3 sa mga bata stunted ang growth. The south sa ilang tinubuan before sila nag 2 years old. 1/3 ha? Sa ito pa, usa sa kada tulo ka bata putot, wa katarong pagtubo tungod sa kakuwang o pagkaon. Dili kakuwang sa pagkaon tungod sa sayop nga pagkaon o malnutrition. Ang kuyaw, sigon sa UNICEF, sa ila sa pagtuon, ug sa mga kaso nga ilang na sinapi din sa Pilipinas ug sa ubang bahin sa kalibutan, ang mga bata nga stunted ang growth, ang mga south nga mga bata after 2 years old, mahimong permanente na ang kadaot sa stunting. Dili na mabawi. Dili na ma-fully develop ang ilang utok. So, pa di na in taon normal ang ilang pangunahuna, di na normal ang ilang kinabuhi, o posibleng mga matay ang mga bata. Tungod undeveloped na ang ilang utok o ang bahin sa ilang lawas tungod sa malnutrition. So, ingon ana, kaseryoso ang problema sa malnutrition. Dili lang sa panahon sa diktadura ni Marcos, hangtod karon sa atong bag-ong panahon. So, unsay gihimo sa atong gobyerno pagsulbad sa malnutrition? Doon na tayo madunggan ng mga feeding programs sa mga public schools, pinagi sa Department of Education, doon ay mga feeding programs sa mga local government units, doon ay mga feeding programs sa pribado ng mga organisasyon. Sa atong granhalan sa kapamilya sa una, doon na tayo feeding aspects, feeding operations na ilusad sa nakalilaing nga mga ahensya. Sus, pagtindahan ng libre atong lugaw, pagtindahan ng libre atong puspas, pagtindahan atong libre nga burger, pagtindahan atong libre nga pan, pagtindahan ng libre nga pagkaon atol sa atong mga granhalan sa kapamilya. Pero unsa man ang best practices sa nakalilaing nga mga local government units batok sa malnutrisyon? Akong gisusi ang feeding program sa Department of Education. Unsa man ka epektibo ang feeding program sa DepEd? Depektuso ang feeding program sa DepEd. Ngano man? Ang mga teachers maura sa maghikay. So, gipuno in taon sila pag-andam sa lesson plan, silang pagtudlo sa mga bata, ang mga teachers mao'y mangumpra sa ingredients, may mangumpra sa lamas, may mangumpra sa karne, may mangumpra sa bugas para sa feeding program sa mga bata. That means ang mga teachers said mo'y magluto, mo'y maghikay, mo'y mo apod-apod sa pagkaon ngadto sa mga bata. Nya ang gamiton sa mga magtutudlo kining ilang MOOE, kining maintenance and other operating expenses, i-download ngadto sa mga eskwelahan, iapod-apod ngadto sa mga teachers ang budget para sa feeding program. And of course, almost always, kasagaran always, kuwang ang kwartang gi-download sa mga teachers. So mutapal na sa pintaw ng mga teachers
para sa feeding program. So maka-imagine ka sa inconsistency sa implementation sa feeding program, either tungod sa kakuwang na intawg panahon sa teacher, kay daghan kay siya uban pa mga gibuhaton, o tungod sa kakuwang intawg niya og pundo. Nahurot na ang MOE na gi-download sa eskwelahan, kunya may manag unlimited itaw na pundo sa mga teachers, magkinahanglan sa mga teachers og kwarta aron ika-sustainer sa programa. So may problema sa feeding program sa Department of Education. So I hope na si Vice Presidente o Education Secretary Sara Duterte Carpio mupahuway og kadiyot sa iyang nag-aliwaros gyud na tinguha nga maka-confidential funds. Pakikumbati niya sa mga kaatbang politiko nga nitangtang siyang confidential funds ug iyang tutukan. Kanang budget sa DepEd para sa feeding program, tarungon na nila sa pag-implementar. Ug kuwang man gyud ang kwarta sa DepEd, gamay ra man kayong gigahin para sa feeding program, hinaot makaangkon si Vice Presidente Sara Duterte Carpio og gamay humility sa iyang kasing-kasing sa pagsunod sa gihimo ni kanhi Vice Presidente Leni Robredo. Mas gamay pa gyud ang pundo ni kanhi VP Leni, pero mas daghan siya og natabangan. Nganuman tungod siyang partnership sa private sector. I'm sure tungod sa iyang influensya, isip ikaduhang labing taas nga opisyal sa nasod, o isip Education Secretary, daghan kayong pribado nga mga kompanya, daghan kayong pribado nga mga organisasyon, daghan kayong mga people's organizations o non-government organizations nga mo tabang sa DepEd paghimong mas lapad sa coverage aron mas daghan pa gyud ang mga bata nga matabangan sa ilang mga feeding programs. Ug ang feeding programs di lang tukar-tukar, himuon jud nila nga science-based. Kaya ang tinuod yun nga feeding program, timbangon ang mga bata. Ang tinuod nga feeding program, dili usa ka adlaw lang, dili usa ka semana lang, dili usa ka buwan lang. Ang minimum ako nahibawan sa gikas Batay-Bata kay human sa bagyong Yolanda ng feeding program ang Batay-Bata nga kana bagyong gigiyahan gid og siyensya. I think ang minimum nga lahutay sa feeding program should be 120 days. 120 ka adlaw. Sa ito, pilam na kabuan. 4 kabuan. 4 kabuan ang feeding program. Sa di pa magsugod ang feeding program, timbangon ang mga bata. So, targeted na ang mga beneficiaries. Dili na pare sa ato bitaw nga kinsa lay moduol. Targeted na ang mga bata. Ang ilang edad, ang ilang economic status, kung si kahintang itaw sila mga pamilya. Targeted na sila. Timbangon sila sa di pa magsugod ang feeding program. Kaya timbangon sila every week sa pagpatuman sa programa. Doon na ba'y improvement? Aron ma-adjust ang menu, ma-adjust ang kalidad sa pagkaon. And of course, at the end of the period sa feeding program, timbangon sila, tanaw ng kahintang silang panglawas, doon na ba'y improvement? So doon ay mga markers, doon ay mga barometro sa pagsukod kung sa kamalampuson ang feeding program. Kung kanawa, na mapatuman sa Departamento sa Edukasyon tungod sa kakuwang sa pundo o kakuwang sa liderato. Kung hinaot, si Vice Presidente o Education Secretary Sara Duterte Carpio mamawi. Kundi na gina niya makuha ang confidential funds, iya na lang ni tarungon pagpatuman ang feeding program para sa gipanggutom in town ng mga bata sa mga public schools. Na katapusan natong sugilanon nga ikaasoy ninyo sa atong gisgutan nga malnutrition karong hapon. Ako na ning naisgutan sa nangagi nato nga mga programa, pero tubuti na akong isugilon pagbalik ang feeding program diya sa lungsod sa San Remigio sa Amihanang Subo. Gipasiugdahan ni kanhi mayor karon Vice Mayor Mariano Martinez. Matud ni Mayor Martinez, kining iyang feeding program nga gidayeg karon nga mao'y model sa tibok probinsya sa Subo. In fact, giauhag ang mga local government units pagsunod sa feeding program sa munisipyo sa San Remigio. Nagsugod ni sa dihang nisuroy ba siya sa mga eskwelahan. Nya dunay gamay kay bata. South kay bata mas gamay kaysa mas mubo kaysa iyang mga kauban sa klase. Niduol niya, wa gani ka ilang nga siya mayor. Na noy. Na kay pagkaon diha noy. Sige na. Uy, wala ba ko makadata? Nga naman ta. Eh siya, kusog kay daguok sa akong tiya noy. Di ko kadungog sa tingog ni teacher.
Sus, natandog ko nos Mayor si Mayor Mariano Martinez at sultis bata. Tiyan mo na, kiduol siya. Gigutom ang bata. Kusog ko nung kayong daguok siyang tiyan, nga di na siya kadungog sa sulti ni teacher. So maramang, inaway gisulti sa bata, di ko kasabot sa among leksyon. Noy, kay pating gutuma. Wa siya pamahaw. Gipadalang siyang mama in town sa eskwelahan, mawagan ni sila pamahaw sa ilang kakabos. Sa kakuwang kinitaan sa ilang pamilya. Tungod adto, na malandong si Mayor Mariano Martinez, na may mga higayon, ang mga politiko matandong bitaw, nga kining akong pagkanaa sa katungdanan, doon ni mas maayo nga tuyo. Ingon niya, pangitaan dyan ako paagi unsaon pag-address. Kining problema sa malnutrition, kining kakuwang sa pagkaon sa mga bata. Isamot pag yun. Then iyan ang ipasusi ang mga eskwelahan tungod atong sultis bata. Iyang ipasusi sa mga eskwelahan. Sus na kaplagan. Iyang ipangayo ang feedback ang mga barangay kapitan sa San Rem. Na alarma pagid siya sa kasayuran niya nakuha. Na sa tibok San Remigio, doon ay 2,000 ka mga bata, kapin 900 ka mga bata, ngawa mag-eskwela. School aids na sila, libre ang klase, huwag bayranan sa eskwelahan, pero huwag mag-eskwela ang mga bata. More than 900 sa mga bata sa San Remo ang mga eskwela. Sila iyang gipasusi nga no, huwag pagkaon. Mawawa ang mga bata, wa sila kaon mo ato sa eskwelahan. Mawawa ang mga bata, wa sila baon. Mawawa ang mga bata, wa sila paniudto, inig lunch break. Mawawa ang mga bata na unsay tayo lang dagway. Magluspad sila sa kagutom adto dito sa classroom. So ni samot ang determinasyon ni Mayor Mariano Martinez pangpangita og sulbad sa kagutom, sa malnutrisyon sa mga bata. Sa mula mga dako, kamo mga dako mangita og pagkaon, pero ang mga bata in town igo lang mo hilak, igo lang mo tiyabaw. Nagway kahatag ang mga ginikanan, masaot ang mga bata, mga sakit ug mga matay. Imani ang figure sa UNICEF, 95 Filipino children die of malnutrition, from malnutrition every single day. So karong adlaw before the end of today, doon na sa 95 ka mga bata nga mga matay tungod sa malnutrition. So sa tandong hinuktok ni Mayor Mariano Martinez, natsambahan bitaw na niya og na siya na istorya taga Ateneo. Giingnan siya sa taga Ateneo na mayor. Nami programa sa Ateneo. Sa Ateneo de Manila, nisaringan sa Ateneo. Sa Ateneo dito sa Manila, na sila programa, nakipartner sila sa Gawad Kalinga. Diba ang programa sa Gawad Kalinga dinis ato, pagtukod ba o kabalayan? Kining ilang partnership sa Gawad Kalinga, pagtukod sila kusina. Unya, ang Gawad Kalinga mo mobilize sa personnel sa kusina, ang ilang bahin sa Ateneo, ilang utilize ang mga dietitians o ang mga nutritionists sa Ateneo, ang mga eksperto sa nutrisyon, ilang pahimo og mga putahe na hilabihan ka barato, pero labihan ka nutritious, silabihan ka mapuslanon. Lami. Kay saan mo nutritious kayo mo putahe, di mga una mga bata. Kay mga bata man ang target. So ang ilang gitarget kinder o grade 1 ng mga bata. Mo'y pakanon sa ilang menu. So niingon tong taga Ateneo, musugot ka Mayor Mar, ikay among partner diya sa Cebu. Kay wa pa man may partner sa Cebu. Ay sus, i-explore ni Mayor Mariano Martinez, iyang gipangutan, pila may kinahanglan ng kwarta. So, di man madaas budget sa munisipyo, pila raman ito kwarta sa San Remigio. Iyang giadto ang Departamento sa Edukasyon, pila man yung budget para sa inyong feeding program. Mao ni Mayor ang i-download sa kada eskwelahan, diya San Rem, mao ni atong budget. Ingon siya, mahimo punan na namos munisipyo niya, usahon na lang natong patuman ang atong feeding program. Ingon na rin, mahimo kayo Mayor, kana pa, nga dili na ito mahago ang mga teachers sa pag-andam sa mga pagkaon. Iadto sa niya Department of Social Welfare and Development, DSWD, pila man yung budget para sa kada inyong mga feeding program. Ingon ang DSWD, mausap ni Mayor ang among budget sa kada eskwelahan.
sa kada munisipyo. Ingos Mayor Mar, pwede iipon nyo lang ng budget sa DepEd. Maghiusa ta na ato na lang i-centralize ang atong feeding programs. Naisugot sa ang DSWD kay mausap para sa DSWD. Huwag man sila personnel. So kung tabangan sila sa munisipyo, tabangan sila sa DepEd sa pagpatungan sa programa, mas maayo. Unya kung hiusahon ang mga programa, mas daghan ang mga bata nga makapahimos, makabenepisyo. Asus. Iipo ni Mayor Mariano Martinez ang tanang resources, kakuha sa silang ayuda gikas Kapitolyo, kay panahon man to ni kanhi gobernador karon vice gobernador Junjun Davide. Mutuo pa magsiyensya ang Kapitolyo nito panahon ni Davide. Karon di naman kwaksayan sa manang ila. Giusa nila ang tanang pundo, nakatukod si Mayor Mariano Martinez og duha ka centralized kitchens. Usa ka kusina para sa katunga sa munisipyo, laing opisina gibutang niya sa eskwelahan sa pikas nga bahin sa munisipyo. Unya iyang gisabot ang tanang mga eskwelahan ug tanang mga barangay kapitan nga lisod kay ning programaha, ambisyoso kay ning programaha, pero kung ato ning mapatuman diri sa Sanre, makapanghambog ta ini ug mahimo ning giya sa ubang mga local government units. Kay nahimo naman ni sa Ateneo ug sa Gawad Kalinga sa mga eskwelahan dito sa Manila. First, ang San Remigio nga LGU nga partner ini ang mga programa nga municipal-wide ang implementation, dili lang eskwelahan. Sus, ang usag yun sa unang yung problema pagtukod ng kusina, kinsa may ilang kusinero, kinsa may mumataog sa iyo pagpamalit sa merkado, pagpamalit o mga ingrediente, pagpangluto, aron nga sa di pa magsugod ang klase, sa di pa mangabli mga eskwelahan, ready na ang mga pagkaon. Ang pamahaw ari na i-serve sa paniudto. Kina mga adlawon yun sila. Sus ilang gipa kwenta-kwenta sa Gawad Kalinga o sa Ateneo, isang orasa man ang sugod og luto para nga maandam na. Mga 3 a.m. magluto na mo. Kinsa may musugot itag 3 a.m. ng mga kusinera o kusinero. Nakaidiya si Mayor Mariano Martinez, iyang gitigom ang mga utility personnel. Mga utility personnel, mga janitor sa munisipyo, iyang gitigom. Kinsa man kamao muluto ninyo? Ako, Mayor, lami kayo kumuluto, Mayor. Kayo voluntaryo. Kinsa man ninyo makamata og alas 3 kadlawon? Wa na'y nalingog. Ingos Mayor Mariano Martinez, og mata mo alas 3 kadlawon, inyong duty, wa ray udto. Off na mo. Pero mangmata mo alas 3 kadlawon. After 8 hours, off na mo. Wa na mo'y trabaho. At sugot. Sus. Karon, ang mga utility personnel, ambot karon, hantod karon, bago na mga mayor San Remigio, ang mga utility personnel, giganahan kayo sila sa bagong trabaho. Iyo mo na imong sense of fulfillment na nagluto ka o mga putahe, kahibaw ka para ni sa mga bata na gipanggutom, para ni sa labang kabus ng mga pamilya sa Tibok San Rem. So, sulbad ang iyang problema sa mga tigluto. Sunod nilang problema. Kinsa mo kuha? Kung ihatod sa munisipyo ang mga pagkaon ngadto sa diya San Rem, ang mga eskwelahan katag kayo. Naay mga sitio diha sa San Remigio nga way dan. Wa pa ba maabot gyud og tarong nga dan? So kung ipahatod og multicab sa munisipyo, ang pamahaw udto na moabot. Mahimo lang diha dool sa munisipyo, dool sa mga eskwelahan, sayon ra moabot. Daghan man kayong eskwelahan ng San Remigio. Di ba mahimo laktawan nimong eskwelahan kay ang tuyo adto tanang grade 1 o tanang kinder covered. Sus, tinuktok na sa Mayor Mariano Martinez. Kinsa may buhaton ani? Doon na siya nakasugyot niya na gamit o habal-habal. Kaya habal-habal, musuod man bisang gagmay kindan. So, iyang gisabot ang mga kapitan. Kapitan, padadi ko habal-habal, kanang habal-habal atong masaligan, ako'y plate sa habal-habal, dan-o niya din unsang orasa ang pagkaon, ihatod dito sa eskwelahan, unya, siya sa in charge. Ang habal-habal, lain na sa plate, kuhaon na sa niya ang ang sudlanan sa pagkaon, mga lunchbox ba, katong mga disenyo nga lunchbox. Boy sudlanan sa pagkaon. Iyan sa itong kolektahon ang mga sudlanan nga wala pagkaon para hugasan na, dan-o na siya nagbalik diri sa central kitchens nato, giniduha ka kitchen. Hugasan na sad para ready na sad sa pagkaon pagkasunod adlaw. Kay pamahaw raman ang ilang tuyo ito nga makapamahaw lang ang mga bata.
Di nila ang kunon ang tanang pagkaon sa tibok adlaw. Sumo na to, naitsura na. Ang mga habal-habal, mga adlaw nung kuha diya sa na sila sudlanan. Pag siguro nga dili mausik ang mga pagkaon, dili mayabo ang mga pagkaon, ilang ihatod ngadto sa mga eskwelahan, diya sila ra si makuha. Inig kabasiyo na sa mga sudlanan, balik ngadto sa mga kusina. Pinaspasay na sad og limpyo sa og hugas sa kusina aron nga limpyo na sab ang mga sudlanan sa pagkaon para sa pagkaon na sa pagkasunod adlaw. Nahitsura ang feeding program ni Mayor Mariano Martinez diya sa lungsod sa San Remigio atol siyang administrasyon. Ug nagpartner pa sila ni kanhi Vice Presidente Leni Robredo, gibutangan si Mayor Mariano Martinez og facility para sa mental health. So katuig taong mga nalisuan og may pangisip tungod sa grabing kalisang sa bagyong Yolanda natambalan diha. Hasta pa ang ubang mga nalisuang may pangisip na kahibaw nga dunay mental facility diha sa San Remigio na nakapadaog mga pasyente diha, way gibalibaran ang San Remigio hangtod mapuno sila sa ilang kapasidad. Ya lahi ba diri sa psychiatric ward sa Vicente Soto Memorial Medical Center nga kuwang og personnel diha sa San Rem tungod sa tabang sa Office of the Vice President, kumpleto sa mga volunteers, kumpleto sa mga mananambal, kumpleto sa tambal, mga supplies, medical supplies para sa mga kaso sa mental health. So, napamatud-an ni Mayor Mariano Martinez na kung magamit lang kang siyensya, mogamit ka o makipartner ka sa private sector, pagpakitabang ka sa ubang mga ahensya sa gobyerno, imo pakapinan og tutay nga common sense, mahimo ra gyud. Lisod kaayo pagsugod, kutas kaayo pagsugod, daghan kay kag mga resources nga kailangan immobilize, daghan kay ka og resources nga kinahanglan i-reallocate, daghan kay ka mga policies nga kinahanglan nga imong i-tweak, pero kung anong tuyo nimo pagtabang sa mga bata, pagluwas nila gikan sa malnutrisyon, it's worth it. Ug usa na sa labing dakong tinubdan sa sense of fulfillment ni kanhi Mayor karon Vice Mayor Mariano Martinez sa San Remigio. Hilaot na padayo na sa San Rem bisag dili na si Mayor Mar mao'y nagduma sa munisipyo. Kay ang Gawad Kalinga igamit sa model sa San Remigio pag-auhag sa uban pa mga local government units. Namo, paki-partner sab sa Ateneo para sa menu. Sus kana kunong Ateneo creative kayo ang ilang mga menu kay hibaw ba mo pila ilang menu murag siyam ka mga putahe. So di gid pull-an ang mga bata. Kada adlaw lain-lain na putahe. Di kahibaw mga bata na balik na ang putahe. Siyam ka mga putahe ang mahimong ipuli-puli. Pagsugod pa ni, karon na punan pa gyud ang mga putahe. Iyano kaayo ang mga ingrediente. Una ko no pagsugod jud nila, dunay ingrediente nga kamunggay. Sus. Ingon si Mayor Mariano Martinez, tiya mo na liyo, ang pakanon na mo nga mga bata, murag 5,000. 5,000 ka mga bata ang ilang pakanon. Nahurot ilang kamunggay sa San Remigio. So, nangharos silang kamunggay sa Bugo, nanguha na silang mga supplies, diabot na kung silang carbon, pagpanguha og supplies sa ilang pagkaon. So, igabot in taon sa kamunggay dito, laya na. Ano bang pagkabantay ng mga bata, lain na maglahi, lami ang kamunggay, laos naman ang kamunggay. Susukan niya ito, gihimos ang project sa mga eskwelahan, gitanaw nila ang mga ingredients nga gikinahanglan sa katong set menu nga giandam sa Ateneo, gitanom nila ang mga kinahanglan na kamunggay, batong, okra, kalbasa, kamote, pitsay, gay sa kamote, mga kamote o gay, maura man na, no? Balanghoy, mais, tanang ingrediente na gikinahanglan nila, 90% gitanom na sa mga eskwelahan. So doon na sila nurse, doon na naging sila mura mag-gardening ba niya. Ilan na lang sang gibutangan o mga utility personnel mo magsige na lang maintain. Kay mga bata di man makaatog yun. So doon na naging sila personnel nga magsige pa misbis, magsige yung basta. Ang ila kong ingrediente perting labasa. Gikan sa garden, diretso sa kusina, diretso luto, way laya, wa gilaos. So ang tanang kuti kayo nga mga gibuhaton. Ang tanang dagko kayo nga mga problema. Gipakaingon nato og way kasulbaran, pero kung tinabangay ka sa ubang mga sektor,
kung magpatabang ka sa mga makamao, sa mga eksperto, manghangyo kag mga resources sa nakalilain nga mga organisasyon, tigumon, tingbon, ipunon ang tanan ninyong nakamauhan, ang tanan ninyong katigayunan, ang tanan ninyong kahago, ang tanan ninyong volunteerismo, ang tanan ninyong kakugi, ang tanan ninyong pagtukaw. Dako kayo ang mahimo. Kung bisan ang problema sa makabangis o sa makahigante sa malnutrisyon, doon ay paglaom na masulbad. Ang hinaot ko, na sa atong kaugalingong kapasidad, makakita tang bata nagigutom, kita tag paagi. Kung saan ni taon na sila pagtabang. Finally, ang among kasinatian ni Iris katong among community pantry. Tungod sa community pantries dito sa Quezon City o sa ubang bahin sa Metro Manila, ikatap ang mga community pantries dinhi sa Sugbo. Ang labing malampuson nga community pantry dinhi sa Konsolasyon. Kaya diri naman minapuyo ni Iris niya sa pandemya. Ang gipasugdahan at tubitong mga mamaligyaay sa Konsolasyon, mga online sellers. Naggrupo sila, nag-organize sila. Ang usa sa ilang mga pangu si Troy Luna. Sa apelido ni Troy, pagkaminyo niya, Felipe. Si Troy Luna Felipe. Naintriga ko ni kinabuhi ni Troy kay anak ni siya sa usa ka aktivista sa batok sa diktadurang Marcos. Unya igsuon niya akong kauban sa University of San Jose Recoletos nga aktivista sa niya katoy igsuon may ko na ilan. Nilabihan ako sorpresaha kasi Troy igsuon di ay niya ug anak di ay. Anak di atong aktivista nga gitorture in town, gipriso in town, gidawdaog sa diktadurang Marcos. So si Troy, iyang giorganisar ang mga online sellers din, mga pagkaon man to ang ila, nagtampo-tampo sila mga pagkaon as ka-alegriha sa ilang community pantry. Mutong napatabang ko ni Troy, no Troy, magsugod mig among community pantry, diri lang sa duol ba namo na may tindahan diri sa gawas namo nga daghan sa kaayong tao, ko ato labi dito Troy, manghangyo lang ko sa tindahan. Siya, sige, atuon ako ng imong venue. O niya, maghimo. Wa pa makita ni Troy, ha? Sige lang yung chat. In fact, hantod karon wa magkita ni Troy kay pag adto niya sa venue sa among community pantry, wa mo ko diha. Iya lang gitudloan tong tagduma sa tindahan inalas liyo kanimo ibuhaton, kanimo himuon ninyo. So ang amo ra gihimong Iris, nang butang mi og gamay nga labisa. Si Iris may nagbutang og gamay kay nga poster. Kasi itong poster na to Ars nga basta pagpanghatag ba, pagdasig sa katawan sa pagpanghatag og gipahibaw to ni Iris siya mga amiga, gipahibaw sa to nako sa akong Facebook account, haskang daghana mga hinabang nga among nadawat. Among mga silingan, pagkahibaw nila nga na community pantry, dunay mo donate og itlog, dunay mo donate og bugas, dunay mo donate og mga prutas, dunay mo donate og saging. Dunay niya si Dr. Alice Utlang, pagkahibaw niya doon ang community pantry, siya kada adlaw kumusa kag bukid. Saman, gusto mo? Mamalita og utanon sa mga mag-uuma dito sa bukid? Ay sus. Si Dr. Utlang mo ang mga donasyon nga among makuha, among ibayad sa mga utanon nga makuha ni Dr. Utlang kada adlaw kay si Dr. Utlang iyaman ang kuyos Mandawi. Naman iyang pinuyanan dool sa ABS-CBN. So ang iyang utanon, iya lang i-drop dito sa guardhouse sa ABS-CBN, amo lang kuhaon inig ka dayon ang sugod sa mong community pantry, awa na. Labas kayo mga utanon. Gikas barangay Tap-Tap ug ubang bukiran nga mga barangay sa Cebu City nga niabot dinhi. So dito among napamatudan ni Iris nga kung ang katawhan imo lang hatagag higayon sa pagtabang, kung ang katawhan imo lang hatagag higayon sa pagtampo, sus. Dako kayo ang inyong mahimo. Mag-ihay ta, gamay ra kayo ang serbisyo nga atong mahatag. Kapuyon dayon ta. Kaya wa man tayo ikaabang. Pero kung maghiusa ta, magkasabot ta, maghugpong ta, mas mugaan ang trabaho. Mas taas ang atong lahutay, mas daghan ang atong tabangan, labaw sa tanan, mas dako ang atong mahimo. O para nako, mao nay labing epektibong sulbad sa malnutrisyon. Ang pagtinambangay sa katilingban, ang pagputanay sa katawhan. So ako isalig sa inyong creativity. Ato bang sundon ang model ni Mayor Mariano Martinez, pero para na sa mga local government units,
ato bang banhawon kadtong atong mga community pantries aron nga atong abton kining wa in town sa mga eskwelahan kay ang mga kasagaran sa mga feeding programs school-based. So ang wa in town sa eskwelahan magkutoy ang tiyan. Dili in town sila maabot sa mga hinabang. Kamo sa inyong kaugalingong kasinatian, unsay labing maayong paagi pagsulbad sa malnutrisyon? Unsay mahimo nato isip katawhan aron makatabang ta sa pag-alivyo in town sa lapad o grabing kagutom. Aron wa nay mga matay nga 95 ka mga bata kada adlaw din sa Pilipinas tungod sa malnutrisyon. Suma sa pagtuon sa UNICEF. Di nakaabot 1/3 sa atong mga bata na 2 anyos pa ubos na stunted ang growth. Wa katarong pagtubo, wa ma-develop ang ilang utok, wa ma-develop ang ilang panglawas. Mas dako ang kahigayunan sa ilang pagkaburong, di silang kamao, di silang ka antigo inigdagko na nila or mga matay sila before sa ilang 6th birthday. Kasagaran ko na ini mga stunted na mga bata, kutubra 5 anyos. Kapait sa sitwasyon sa atong nasod. Kunang ugma sa nasod ang atong mga bata, way tarong pagkaon. Wa nato matarong sa pagmatuto tungod sa kakabus, sa katimawa, o sa kakuwang ug kasayuran. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa itong sugilanon karong hapuna nga naguluhan og malnutrisyon. Uban ni Dr. Iris o ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon, kini si Leo Lastimosa. Sa makausap pa, magpasalamat sa inyong pag-atang o padayon nga pagpaminaw sa atong panahon. Dayong kilong-kilong. Salamat, CB girl.